Sayo sa buntag, sa dili pa mo subang ang adlaw, naghinugtok, nagampo sa Ginoo. Dili sayon ang tahas nga gipas-an, ang ehemplo sa katawhan. Usahay maluya, usahay masulubon, apan sa iyang pulong kaisog nagapadayon. Dili alang sa dungog o sa pulawan, kundi para sa kalag nga nangita sa kamatuuran. Sa pagbiay-biay ug mga pagdamay, anaa sa Diyos ang kalipay. Sa tunga sa gabi, na ay tawag nga madawat, na ay naguul, na ay masakiton nga nagpaabot. Iyang biyaan ang panimalay, iyang kalimtan ang pahulay, kayang iyang kasing-kasing sa katawhan nagmahal og tiunay. Dili siya perpekto, tao lang usab nga mapakyas, nagkinahanglan og pag-ampo o kabagang nga kakuptan. Apan ang grasya sa langit kaniya igo kanunay, sa matag lakang ang Ginoo ang iyang kauban sa kanunay. Oh, ang kinabuhi sa usa ka pastor, iyang gihatag ang tanan, iyang gihatag ang panahon. Aron ang mga nawala mabalik sa iyang bukton, bisan pa sa pagbiay-biay ug mga pagdamay, anaa sa Diyos ang kalipay. Padayon magbalantay ang imong korona, dili dinhi sa yuta, kundi dito sa langit, uban sa atong Amahan.